Dali nga misibat sa wala matino nga direksyon ang usa ka lalaki. Banda alas 2 kapin kun kulang ang takna sa kahaponon kagahapong adlaw, Enero 22, 2025. Kinihuman nga nipalit sa usa ka tindahan ug sudan gamit ang piki nga usa ka libo. Sa pagpakaginabi sa Brigada News FM Trento ngadto sa tag-iya pinaagi ni Josepa Aspera. Matud pa niini nga nag-agi matud pa sila og lalis sa maong suspek. Gumikan nga usa lang kamudos ang pagbawi sa unang tinuod nga kwarta niini. Hinungdan nga nakahigayon dayon siya sa pag-ilis sa kwarta nga piki. Rason nga nakapangayo pa kini og sukli ngadto sa tag-iya. Human sa mga panghitabo kalit nga midagan ang suspek sakay sa usa ka miyo nga motorsiklo, bitbit ang usa ka serve nga bulalo nga iyang gipalit pinaagi sa piki nga kwarta. Kuan ba motong nanawag ko sa inyo kay bag-o lang jud napikian lagi ko nagpalit hubog-hubog manggud to. Unya ni palit siya permiro iyang gitunol 1,000 pagkasunod biambi na lang kay akong ilisan ako'y sinsilyo. Pagkataw-taw 1,000 man gihapon di akong gilalis. Nakun sa man ka 1,000 man gihapon imong gihatag nga ingon ka na kay sinsilyo. Nya kay hubog oto na nagsinsilyo na lang po ko kay nagdali-dali lagi ko kay ang bata to sa pikas. Moto niya pagkahuman, gitawag na ko to kay pag-anak nako, gitkumot-kumot nako piki man jud. Na, pag dali ra jud kaayo, nakadagan perti dong dagan ingon ang tagahituan. Sa pagkakaron, padayon pa ang gihimong investigasyon sa atong mga kapulisan dinhi sa lungsod sa Trento aron masuta kung kinsa gyud ang individual nga namiki sa usa ka libo nga kwarta sa usa ka tindahan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.